Year 2013, nakailami sa akong bana dito sa usa ka parokya sa Dapitan City. Diha sa grupo sa katikista. Nagkaamigo mi sulod sa duha ka bulan. Ug wala magdugay, nakauyab usab mi. August 2013, namalay ang akong bana uban sa iyang pamilya. Nagkisinabot ang tanan ug nagsalo-salo. Humani ana, nagkaipon mi sa akong bana ug puyo dito sa ilaang lugar. Tungod niini, nakadesisyon kaming duha nga dili sa motudlo isip katikista. Kay lagi, supak sa balaod sa Ginoo ang pag-ipon-ipon nga walay kasal. Apan makanunayon gihapon sa pagsimba, pagampo ug pagpangayog pasaylo kaniya. Sulod sa usa ka tuig, kami nagplano nga magpakasal sa simbahan. Ug niadto kami sa atong parokya dinhi sa katedral. Nag-inquire kami ug moapil sa mong schedule sa mass wedding. Nag-andam na kami sa among mga papeles, apan wala damha. Na iniabot nga maayong balita nga naay mo sponsor sa among kasal. Ug nakasal mi October 4, 2014. Kini sila mga HRM student sa St. Vincent's College. Wala akong magdahom nga akong gipangandoy nga kasal matuman. Nga naay music while walking in the aisle. Uban sa akong inahan ug igsuon nga laki. Parehas kaming duha sa akong bana nga wala naay amahan. Namatay akong papa year 2004. Ug ang amahan sa akong bana namatay usab sa dihang unong pa siya ka bulan giburo sa iyang inahan. Kaingon jud ko in grande among kasal with venue, na cakes, food ug tanang mga gastuon sa kasal, ilang gasto. Dako namong kalipay uban sa among pamilya nga nagkahiyo sa mesa among importante na adlaw. Grabe si Lord mohatag og blessings. Gipahilo na gyud mi niya. Dili na kami maulaw, makonsensya, kay legal na kaming minyo sa mata sa Dios. Pwede na kaming makakalawat umubalik pagpanudlo isip katikista. Sulod sa upat katuig, wala pa kami anak. Daghang trials among na-encounter. Year 2018, naka-decide ako nga mo trabaho. Ug nakatrabaho ako sa usa ka microfinance company. Ug na-assign ako sa Usame City. Ug na-transfer ako sa Calamba, Misamis Occidental. Lipay ko pag-ayo. Kay dool-dool na ko sa mua. Makauli nag-weekend. Pero abi ko kalipay akong mahigaguman. Bangungot na di ay. One time na isigi og text nako. Naki-close friend. Kaingon ko, kaila lagi ni siya nako. Day iya tong way aron samukon among kaminyoon. Iya ko gi-brainwash. Gidoubt niya akong bana dinhi ka nako. Pero blind kayo ko.
nga katudi ay siya mo ay karelasyon sa akong bana. Samtang ako layo sa iya. Grabe akong kakulba. Dili na ko kakonsentrate sa akong trabaho. Dili ko katulog tungod sa akong gipanghuna-huna. Ug tinuod ba nga nagbinuang siya kanako. Dili ko perpekto nga asawa. Na ako'y kakulangon. Apan ako sige kong ampo sa Ginoo nga ilikay ako sa disgrasya, sa mga temptasyon, nga dili ko makasala ngadto kaniya. Usa ka adlaw na gitawagan ko sa akong igsuon, maayong balita, iyang gipaabot kanako. Nga ang atong parokya sa katedral, nag-hiring og parish secretary. Ug isa ako sa gi-recommend. Walay pagduha-duha, gigrab nako ang opportunity. Dakong pasalamat sa Ginoo kay gipaduol na gyud ko niya sa akong bana, sa akong pamilya, ug labi na diha kaniya isip katikista nga mopadayon sa pagserbisyo. Ug sa akong pagsugod og trabaho dinhi sa parokya isip parish secretary, dinhi usab nako na confirm nga naa adi ay karelasyon akong bana. Grabe ang Ginoo. Grabe ang Ginoo mo surprise. Giadto ko sa akong bana sa opisina. Nananghid nga iyang giayo nga usa ka sipiyo nga iyang ihatod sa dapitan. Natingala ko, hapon naman. Ug wala siya nagpakuan sa ako. Nipadayon siya paglakaw. Ug nanawag nako ang akong ugangan nga babayi. May, asa di ay ka? Na disgrasya man imong bana. Ug ako nataranta. Nangulba. Ug nadungog. Nangulba sa akong nadungog. Gitawagan nako akong bana. Ug dito nako siya giapa sa police station sa Dipolog. Dito nakig-areglo ang nakadasmag kaniya. Ug wala damhang ang iyang jacket iyang gipahawiran nako tungod sa iyang mga pangos. Nigawas ako kay gitagbo nako ang akong igsuon na laki kay lagi nabalaka pod sila. Nahibulong ako nganong naa may cellphone sa iyang jacket. Nga ang cellphone tuaman niya. Akong gikuha ug akong gi-open. Ug dito nako nabasahan ang ilang conversation. Nga di ay magkita sila anang orasa. Sa akong nabasa, nangurog ko sa kalagot. Murag akong dughan mo buto. Dito na ako na-confirm na hagyot siya ay babae. Lamiya siya sudlon o ipapriso diretsyo. Apan gipugngan ako sa akong igsuon tungod sa sitwasyon nga siya na ay mga pangos. Pag uli na mo sa balay, wala ko kaagwanta. Gibuno nako ang cellphone sa iya. Dala sa akong kalagot. Gipanglabay nako akong mga gamit. Picture frame sa among kasal. Among sing-sing. Pero dinay gihapon siya nga wala siya ay karelasyon. Hilak na hilak nga di nako halos makaginhawa. Pinamutig babaw akong pagkamartir. Bisa nasakpan anak. Kaya di ko gustong samok.
Wala na ako pahibaluang akong pamilya sa nahitabo. Kaya bikog kaya na ako sulbaron. Pero ako pa may manamaot. Dito sugod, nga nabugnaw ang iyang pagtagad kanako. Walay ang batay, tingganay. Dugay na siyang mauli, or naay times, wala na gyud siya mauli. Pero ako murag naglutaw, agig sigig hunahuna. Isa ka na adlaw niya na, nakakita ako memory card sa ibabaw sa among cabinet. Na-curious ko, mong gi-insert na ako sa akong phone. O dito akong nakita ang ilang hulagway nga sweet kaayo. Dito na ako nakita ang nawong sa babayi. Nakasyagit kong nakapamalikas ako sa akong nakita. Kaingon ko, Lord, unsa pa man akong mahibawaan, di na nako kaya. Ug pag-uli niya, grabe na gyud among away. Wala na ko kagwanta. Gipalayas na ko siya. Ipanglabay na ko ang iyang mga gamit. Dito ni uli siya sa ilaa. Pila ka adlaw nilabay. Na usa ka babae nga nagkuha og baptismal certificate dinhi sa parokya. Nahibalaan ako nga silingan sila sa akong bana. Ug ako siyang gipangutana ug gipakita nako ang picture sa akong bana ug sa babay. Nitubag ang babay. Nga kaila ko anak nila. Silingan mi sa babayi. Nagkuyog pagani sila gahapon. Abiniyag mauto ang asawa sa akong bana. Ug dito ko misulti nga, ma'am, ako ang legal na asawa. Ug dito ni buwas akong luha sa akong naibawaan ngang babae di ay sa akong bana. Aside sa silingan, ex-girlfriend po di ay niya. Di ko katuo nga iyang mabuhat to kanako. Kay unsa man akong sala. Unsa man akong nabuhat nga naabot sa point, nagbinuang siya nako. Kay wala pa ko maburos. Kay wala pa ko'y anak. Kay maot kong batasan. Kay tapulan na ako nga pagkaasawa. Igo ba na nga rason aron magbinuang ang tao? Dili. Grabe ang plano sa Ginoo. Giisa-isa niyang ebidensya nga aron akong mahibawaan mintras sayo pa. Nahibawan ako nga naa siya'y babayi. Nahibawan ako kinsa ang babayi. Ug nahibalaan ako ug taga-asa ang babayi. Mura kog naklakaw sa ilang lugar nga walay ulo. Kaya ako na di ay ang topic. Pagkaluoy sa asawa. Walay alamag sa gibuhat sa bana. Samtang naa siya sa layo nagtrabaho. Walay nisulti na ako, bisan isa nila. Ug ako na jud mismo ang nakasakop. Dito wala na ko kaagwanta na abot na gyud sa punto nga gipabarangay gyud nako siya. Indot pud unta astang babayi. Ako untang sulungon ug ipabarangay. Pero I realize nganong ako mang buling-bulingan ang akong mga kamot sa mga taong walay hinungdan. Walay kaluoy, walay konsensya.
Pasalamat sila kay nagtubo ako sa maayong pagtulunan diha sa Ginoo nga naay kahadlok. Ug dito ni hawa na gyud ang akong bana sa mong balay. Dalang yang mga gamit ug nauli sa ila. Sa iyang pag-iuli, kanunay gigihapon silang magkuyog, magkita. Mura po tinuod nga mag-asawa. Pero ako in taon, ang nagbaguod sa kasakit, pag-antos, nga dili na nako kaya ang panghitabo. Naabot sa punto, nga maghikog na lang ako. Gamit ang usa ka kutsilyo, aron mahuman ang akong problema. Ug naanghilan ako sa akong inahan. Nagisaka ko niya sa akong kwarto. Ug iya akong istoryahan. Ito grabe ang akong nadungog ng mga pulong gikan sa akong inahan. Nak, ug dili ka magpaka-strong, ikaw ang makaluluod. Kung nasakitan ka, mas nasakitan ako. Isip inahan nga akong anak nag-antos. Labaw nga sakit sa ako nga ikaw mawala. Dinhi ka na ako. Sukol, ipakita nila nga dili ikaw ang kawalan. Dako na akong pasalamat sa akong pamilya, labaw sa akong inahan. Naa sila kanunay, naminaw nako. Mulingaw, ila akong istoryahon, kumustahon, nga dili ko magpadala sa kalagot. Gusto ko mag-enjoy. Laag dere, laag dito. Inom dere, inom dito. Aron mawala ang akong problema. Abi kong okay na ko. Abi kong naka-move on ako. Sa dihang nag-abot ming tulo sa balay sa akong bana. Kwaon ako among mga gamit nga naa sa ila. Pero mas masakit man di ay nga nakita na ako silang duha. Wala ako nagpa-apekto. Isa lang akong giingon nila. Mark my word. Makarmara mo. Lipay pa mo karon. Ikaw babae, hunahuna sa makadaghan. Ang imong pagguba sa among relasyon, dili na hangtod nga kalipay. One of my friends sa katikista, si Apet o si JR, ila kong gi-istorya, gi-comfort, nga ang tanan nga mga pagsulay, lumalabay lang. Grabe ilang mga pulong nga gihatag ka nako. Nga dili sa tanang panahon, problema akong atubangon. Humani ana, isa pod sa akong friend nga misulti, nga moadto kami sa Gulayon, dito sa Old Chapel ni San Antonio de Padua. Kay milagroso kini nga santos. Dito ko every Tuesday, nagnovena, nagampo. First time in my life nga nagluhod, padulong sa altar ni San Antonio de Padua. Sakripisyo, aron ako mulig-on. Ang picture sa akong bana, akong gisulatan sa likod, mga pag-ampo, dili pangdaot niya. Nga makaamgo siya sa iyang sayop nga iyang gibuhat. Sala nga iyang nabuhat, dili lang kanako, ilabi na sa Ginoo. Kaya ako magalaong nga among ma-save among marriage. Next day,
Nakigistorya ako ni Bishop Bear aron pagpatambag. O gisaysay nako kaniyang tanang nahitabo. O didto natandog ko sa gisulti ni obispo. Di ba nanumpa man kamong duha sa kaminyoon at tubangan sa Ginoo ug sa mga saksi. From this day forward, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, hangtod ang kamatayon, mo'y mubulag kaninyo. May, mauna imong worse. Mauna imong giatubang na problema karon. Kaniadto puno pa kamo sa kalipay. Ang angay nimong buhaton, mao ang pagpasaylo. Pasayloa imong kaugalingon, dawata ang kasakit aron makabot nimo ang kalinaw. Pasayloa usab imong bana, karon puno ka sa kalagot, kaguol, ug pagdumot. Kung imong bana mo balik, dawata sa walay pagduha-duha. Magpasayloay kamong duha. Sunda ang disenyo sa sakramento sa kaminyoon nga gihatag sa Ginoo kaninyo. Pasayloa ang imong bana. Walay perpekto nga kaminyoon. Dawata sa matarong aron inyong makabot ang kalinaw. Dito na ako na-realize nga dili di ay sa tanang problema sa kaminyoon ang pagbulag mooy solusyon. Nawala og nalimta namo ang bili sa sakramento sa kaminyoon sa among gipanumpa at tubangan sa Ginoo. Nga sa kalipay ug kasakit ang kamatayon lamang ang mga bulag kanamo. Ug nangayo akong sign sa Ginoo na Lord, kung imo mang pagbuot nga magbalik mi, tagay kog sign. Mo ni akong sign nga gipangayo sa Ginoo. Mo kontak lang akong bana, Lord. Pagbalik mi. Ug wala magdugay ay nanawag na ko. Ano number? Kay giblock man ako siya. Wala na ko damha. Ako na di ay itong bana. Dito ako nadungog. Ang iyang pagsampit sa akong ngalan. Wala ako kasabot sa akong gibate. Nangurog ko. Kahapit na lang mahulog ang akong phone. Niadto ako ahat sa adoration room. Nagpasalamat. Nga gitubag sa Ginoo nga akong mga pag-ampo. Kaya akong gusto i-save among marriage. Sacrifice. Kay mao ang akong gipanumpa sa among kasal. Guman dito. Nagbalik ni sa akong bana. Nagpasayloay kami sa among mga nabuhat. O kami karon mag 11 years na karong tuiga. Kasal dinhi sa parokya sa katedral. Og membro na usab kami sa Family and Life Ministry, isip facilitator sa seminar sa kasal sa simbahan. Nindot man di ay ang feelings sa word nga forgiveness and sacrifice.
Dili nimo matugkad ang maayong pundasyon sa kaminyoon kung walay pagpasaylo. Higugmaon ang kapikas, respeto sa usag-usa, aron adunay kalinaw sa pamilya. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Mao kini ang naunang pulong ni Jesus. Mga igsoon ko diha ni Kristo, pagkabulahan gayod natong mga tao nga nakabaton og Dios nga mahigugmaon, manggiluyon og mapasayloon. Pagkabulahan gayod natong mga tao kay pinalangga kita sa Dios, labaw sa tanang mga butang o mga binuhat sulod sa kalibutan. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Ang tinuod mo ang Dios may unang mipasaylo kanato, og tinabangan sa iyang grasya, kita usab makapasaylo sa mga tao nga nakasala kanato. Ang Dios dili maulahi kanato, ang iyang grasya kanunay gayong naguna. Miingon siya, higugmaa ang imong kaaway. Daw muraman kini og binuang, posible bagod kining mahitabo. Ato kunong usisahon ang pangatarungan ni Jesus. Si Jesus miingon nga kun mahigugma kamo sa mga tao, wala kamoy kalainan sa mga kubrador, sa buhis ug sa mga hintil nga sila'y nagbuhat ni ana. Apan kung kamo mahigugma sa inyong mga kaaway, tungod ni ana, kamo nakahimo labaw sa inyong tawhanong katakos o kapasidad. Dalaygon kini kaayo, nahimo kitang hingpit ingon nga ang langit nung amahan hingpit. Apan unsa man ang gikinahanglan sa tinuod nga paghigugma sa kaaway? Ang gikinahanglan mao ang pagpasaylo. Oo, ang pagpasaylo sa atong mga kaaway, ang pagpasaylo ni atong nagdumot ug naglutos kanato. Pagpasaylo sa taong nagsakit pag-ayo kanato. Mao kini ang buot ipasabot ni Jesus sa dihang miingon siya nga higugmaa ang imong kaaway. Mga igsoon ko diha ni Kristo, ang pagpasaylo naglangkob dili lamang sa pagkuha sa kaligutgot batok sa nakasala o sa dili pagpanimalos. Dili gani paghikalimot lamang sa sala nga nabuhat, kundili nagkahulugan kini sa pagluwas sa makasasala. Paglingkawas kaniya sa tanang obligasyon, pakig-uli sa naguba nga relasyon. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang nabuhat. Ang pagpasaylo dili sa usa ka pagbati, usa kini ka desisyon. Usa kini ka desisyon nga atong pagahimuon matag karon ug unya. Ato kining makatunan gikan sa gipakita ni Jesus. Mihimo siya og desisyon ug miingon, amahan, pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Iya kining nalitok sa iyang mga ngabil, bisan tuod nagbitay siya, ibabaw sa krus, at tubangan sa mga tao nga naglansang kaniya sa krus. Yano kaayo niyang gipakita, nga gusto siyang mutunol ug muagakay sa nagsakit kaniya, diha sa iyang mapasayloong gugma. Hinumdumi kini, kung ang atong mga kasakitan ug mga pag-antos makatumbas gani sa kasakitan nga naagwanta ni Jesus. Tingali,
aduna kitay rason nga dili kita makapasaylo. Apan, kung dili aduna kitay igong rason sa pagpasaylo sa mga tao nga nakasala kanato. Kung si Kristo nga usa ka tawo, nakahimo sa pagpadayag, sa pagpasaylo, sa panahon sa iyang makauulaw nga kasakitan, ibabaw sa krus. Nganong dili makita makahimo sa ingon? Sa pagkatinuod, si William sa iyang libro, ang proseso sa pagpasaylo nagsulat. Ang pagpasaylo gikinahanglan gayud sa kinaiyahan sa lalaki ug babayi. Dili lamang kini balaanon, usa-usab kini katawhanon. Ang Ginoo nagsugo niini tungod kay kun dili kita makapasaylo, muubos ang atong pagkatawo. Apan kun kita makapasaylo, musaka pa ang atong dignidad, isip tao, nga gibuhat sa Dios sama sa iyang larawan o kasamahan. Amahan, pasayloas sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Daghang ginikanan ang wala pa makatugkad sa ilang misyon. Labing tinuod, mapasaylo sila sa maluyong Ginoo, apan alang sa mga bata nga wala magtubo sa kinabuhing Dios nun. Mutuhop kaha sa iyang kasing-kasing ang diwa sa pagpasaylo. Tungod sa kinaiya sa tawo nga nahiagom sa sala nga panulundon, dili sayon ang pagpinasaylo ay kun wala kini bansaya sa panimalay. Gani madungog man nato ang kabahin sa mga magtiayon nga magpinatyanay. Bisan sa atong kasilinganan, nagkabungol ang kahilom ni adtong mga igsuon nga nagbinungulay. Ug dili basagad man natong hidunggan ang pagsinumbagay. Diha sa banay, makatunan ang pagpasaylo, apan ang pagpasaylo ay kauban sa panaghigugma ay, kud adunay pagminahalay. Sayo na ang pagpasayloay, ug ang pagpasayloay makalambo sa paghigugmaay. Ginoo, mapabsanon akong mangayos sa imong grasya, sama kanimo. Gaan, yano ug malumo ang akong kasing-kasing sa pagpasaylo paghigugma sa tanan nga nakasala kanako. Amen. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.